May buntag mga bata, aniya na kita sa atong ikaupat, kaadlaw sa atong pagtuon. Nalingaw ba kamo sa atong mga gihimo kaniadtong mga adlaw? Maayo, karon panibag-o na sad nga butang ang atong pagkahimuon ug atong mahibal-an karong adlaw. Excited ba kamo? Maayo, excited na sa bako. Apan bago ka na magsugod, sama ka ni adto. Tara, mukanta na sad kita. Ug musayaw. Manindog kitang tanan ug sundugo nato si Teacher. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tainga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na ngipin, masarap kumain, di lang maliit na nagsasabing huwag magsinungaling. Sampung mga daliri, kamay at paa, dalawang tainga, dalawang mata, ilong na maganda, maliliit na ngipin, masarap kumain, di lang maliit na nagsasabing huwag magsinungaling. Ayan, nalingaw pa kamo? Maayo. Nalingaw usab ako nga nagtan-aw kaninyo. Karong adlaw, bag-o na sad ang atong paghimuon ug atong pagatun-an. Excited ba kamo? Maayo. Ang atong paghimuon karong adlaw mao ang name necklace. Apan kung saon ganit nato paghimo ang name necklace, dira sa sunod nga video makita nato ang paghimo sa ato ang name necklace. Ang mga gamit, cardboard, crayons, pentel pen, gunting, ribbon, o yarn. Tara, sugdan ta. Gunting nato una ang cardboard sa shape kung unsa ang gusto nato. Inigkahuman, pwede na kini nato sulatan sa matag litra sa atong pangalan matag shape. Inigkahuman, pwede nimo kining dekorasyonan sa imong gusto. Gamit ang crayons, igumag dekorasyon, pwede na nimong isulod ang ribbon or ang yarn aron na mahimo na ang ato ang name necklace. Nalingaw ba kamo sa inyong pagbuhat sa inyong necklace? Maayo! Excited na po si Teacher Joven na makita ang inyong mga nindot ng mga output sama kaniadto. Apan, diha sa iyong module sa imong dugang buluhaton, imong idibuho ang imong mga gusto o dili gusto nga pagkaon, sanina, o dulaan. Sa sunod pahina, kung makita nimo, adunay mga color. Piliton mo dira kung unsa ang imong pinakaganahan nga color o imo kining linginan. Dira sa ubos, makita nimo ang nagkandaiya nga porma. Pilion usab nimo ang imong pinakagusto nga porma ug imong kining koloran sa pinakagusto nimo nga color. Sa katapusan nimong buluhaton, imong ipilit ang imong hulagway diha sa tunga nga may porma nga star. Imong isulat ang mga tubag sa mga pangutana diha sa matag box. Ang imong pangalan, edad, ang adlaw kung kamusta ka na tao, kung babae ba ka o lalaki, kung sa ang imong mga gusto. Hinaot ako nga nalipay kung naakamoy nakatunan karong adlaw. Sama ka ni adto ang inyong mga output isan ni Mama o ni Papa diha sa akong Facebook account. Dili natapos ang ato ikaupat ka adlaw sa panagtuon. Magkita-kita na sad kita sa sunod adlaw sa ato ikalima ka adlaw sa atong pagtuon. Manginaot ako nga kamo malipayon ug nasa maayong panlawas.
Karong adlaw, may muna po si Teacher Joven. Bye-bye!